Maayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumuwa Didi, ug sa kahugpungan sa Tibuok Kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kininausab ang inyong higala, si Reverend Father Eman Pujutan, ang maghatod kaninyo ug magauban kaninyo sa atong pagpamalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado, September 7 sa tuig 2024. Ug anaa na kita sa ika-kauhaag-duha nga semana dinhi sa atong kalendaryo sa atong simbahan. Ug nining adlaw nga Sabado, mga igsoon ko diyan ni Kristo, akong pagtimbaya sa atong mga suking tigpaminaw nining atong tulumanon sa matag adlaw sa ato ang suking tigpaminaw o sa atong tigsubaybay o tigsunod dina sa FB page sa atong DXDD ug usab diha sa atong radio station sa AM o sa FM. Ug akong pagtimbaya usab sa tanan nato mga benefactors ug mga benefactresses nga kanunay gayud nga ning suporta nga nagpaambit sa ilang gasa ug nagsuporta aron nga mahimo gayong magmalampuson ug mahimo gayon nga nindot ug mabungahon kining atong mga pagpamalandong sa matag adlaw. Busa sa atong mga tanan nga mga benefactors, mayong adlaw kaninyong tanan. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga laiko ministro o mga extraordinary ministers of the Holy Communion sa tibuok lokal nga simbahan sa Osamis, ilabi na gayud sa mga extraordinary ministers of the Holy Communion dinha sa lungsod sa Aluran sa parokya ni Senyor San Mateo. Kini tungod kay sukod nag-start kagahapon unya mahuman ug maano adlaw nga kaning Domingo, September 6, Friday kagahapon, nya karon September 7, unya ugma September 8, nagapahigayon man ang mga kahugpungan sa laiko ministro diha sa parokya ni Senyor San Mateo diha sa lungsod sa Aluran sa ilaang basic renewal alang ni adtong gustong mutahan sa ilang kagalingon isip mga laiko ministro nga gustong mualaga diha sa simbahan isip mga extraordinary ministers of the Holy Communion. Busa akong pagtimbaya sa tanan nga mga parokyano sa Aluran ilabi na gayud nining kay adunay 13 kabuk. 13 kabuk sila nga ning undergo sa mao nga kaning basic seminar alang sa gustong mahimong mga extraordinary ministers of the Holy Communion sa lungsod sa Aluran sa parokya ni Senyor San Mateo. Akong pagtimbaya sa tanan kaninyo, ilabi na gayud pod sa inyong kuraporoko, akong sangay no si Reverend Father Henry Emmanuel Reville. Ug ako usab nga kaning pagtimbaya sa ilaang leader sa mga laiko ministro diha sa parokya sa Aluran, si Brother Eliazar Bulawin Tilor. Kani siya, bana ni siya sa akong classmates high school si Jade May Serna, karon Jade May S. Tilor. Unya, bana siya sa akong classmates high school nya kagahapon tungod kay ako magoy naghatag og renew og kaning basic nga kaning seminar sa 13 ka buok nga gustong moalagad sa parokya ni Senyor San Mateo isip mga laiko ministro ako naghatag kaganila sa ilaa sugod kagahapon nya taman ugma busa ang ilang presidente si Brother Eliazar Bulawin Tilor. Kanimo, Brother Eliazar Bulawin Tilor, akong pagtimbaya kanimo ug sa tibok mong banay, ilabi na gayud sa imo ang asawa nga akong classmate sa high school, si Jade May S. Tilor. Usab akong pagtimbaya sa tanan nga mga Aluranon, ilabi na gayud sa ilaang mayor, si Mayor Juni Insicrua, inubanan usab sa iyang Vice Mayor, si Vice Mayor Jimmy R. Regalado, usab sa mga konsehales sa lungsod, sanglit kay hapit naman or umaabot na ang kapistahan sa lungsod sa Aluran, ang kapistahan sa ilang patron nga si Senyor San Mateo. Nya kagahapon kay digto man ko kay naghatag ako og kaning basic nga kaning seminar sa mga 13 ka mga lalaki nga gustong mutahan og moalaga di sa mga laiko ministro nya. Ako yung nakita nga grabe ang pagpangandam sa katawhan, grabe ang pagpangandam sa tanan nga mga Aluranon nya pinanguluhan usab sa ilang mga leaderes diya sa lungsod, diya sa LGU nga pinanguluhan sa ato ang halangdon nga mayor si Mayor Juni Insik Roa.
Kaninyong tanan nga mga lideres diha sa LGU, mga opisyales, mga elected officials o kaninyong tanan nga mga lungsuranon diha sa Aluran, akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw nga Sabado. Mga igsoon ko ni Kristo, nining ato ang pagpamalandong karong adlaw, nining adlaw nga Sabado, atong kutluon ang atong ebanghelyo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usan niya na kaadlaw nga igpapahulay, naglakaw sa Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya, ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo, ug tapos nila kini kuso-kusoa sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipilas sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni anang gidili sa atong balaod nga buhaton sa adlaw nga igpapahulay? Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nga gihatagan sa pan. Apan gawas lamang sa pari, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Ug sa Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tawo maoy magbuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang atong ebanghelyo karon kinutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 6 unya bersikulo 1 hangtod sa 5. Unya kini pud siya nga kaning eksena nga atong nadungog diya sa atong ebanghelyo ato usab nga mabasa sa ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 12 versikulo 1 hangtod sa 8. Unya usab sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 2 versikulo 23 hangtod sa 28. Mga igsoon ko ni Kristo, usbon ko pag-ingon ha. Ang kini atong ebanghelyo karon, ebanghelyo sa adlawng Sabado sa ikakawaag duha nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan, kinutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 6 unya versikulo 1 hangtod sa 5. Apan kining eksena nga giasoy sa atong ebanghelyo karong adlaw, ato usab nga kaning mabasa sa ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 12 unya versikulo 1 hangtod sa 8. Unya ato usab nga mabasa diha sa ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 2 unya versikulo 23 hangtod sa 28. Unya kini nag-asoy man sa usa ka istorya nga nahitabo diha sa kinabuhi ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an nga sa adlawng igpapahulay sila ng lakaw diha sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay, unya ilang gikuso-kuso hangtod nga kanibitong mabulag ang kanibitong tipasi sa lugas. Unya katong lugas ila ang gikaon. Unya ang mga Pariseo nakakita niini ug mingangal sila. Ilang giingnan si Jesus nga ops kanang gibuhat sa imong mga tinun-an. Bawal man na sumala sa atong balaod. Tungod kay alang manggod sa mga Hudiyo mga igsoon ko ni Kristo, anaa sila balaod nga giingon diya sa or sa pagtuon sa Biblia or sa kaning mga nga naisot usab sa balaod sa mga Hudiyo nga adunay 39 ka mga kanabitong buluhaton nga dili pwedeng buhaton sa mga Hudiyo panahon or sa adlaw nga igpapahulay. Subot pasabot nga naa sila'y pwedeng buhaton gawas nining 39. Unya usa nining 39 nga gidili nga buhaton sa adlaw igpapahulay mao ang kaning pagkuhag lugas kay gi-consider man na siya nga pag-harvest ngano atong sayran nga sa adlaw igpapahulay alang sa mga Hudiyo balaan kayo ning adlaw tungod kay niining adlaw matod sa libro sa Genesis diya sa account sa kaning creation niining adlaw ning pahulay ang Ginoo ug busa tungod kay ning pahulay man ang Ginoo ang mga Hudiyo kinahanglan usab sila nga mupahulay diya sa ilang trabaho sa adlaw igpapahulay. Unya kining pagkuha or kini bitong pagkutlo og kaning uhay unya pagkuso-kuso nga aron nga ang kaning ang tipasi ma-separate sa lugas consider man nga trabaho o consider og tungod kay gi-consider nga trabaho
matud sa balaod sa Hudiyo, dili siya pwedeng buhaton sa adlaw igpapahulay. Ngano? Supak man siya. Nganong supak siya, tungod kay siya, usa naman ka trabaho. Busa mga igsoon ko di Kristo muni ang context ni karon nga gidili gayud matud sa balaod sa mga Hudiyo, ngining 39 ka balaod, kining pagtrabaho. Ug unsa maning pagtrabaho? Aduna sila 39 ka mga balaod nga makonsider nila nga work. Ug kining 39 dili pwedeng buhaton sa adlaw igpapahulay. Ug usa niini kining gibuhat sa mga tinun-an Hesus. Mao na nga ning-angal sila nga nganuman nga ang tinun-an Hesus nagbuhat sa butang nga gidili sumal sa balaod sa pag nga buhaton sa adlaw igpapahulay. So munay konteksto nganong ning-angal ang mga Pariseo. Panindot mga igsuon ang gitubag ni Hesus. Ngano? Kay abitaw ang gitubag po ni Hesus, usapod ka panghitabo sa balaang kasulatan, labi na sa Karaang Testamento, nga daw si David, mura po siya og ning supak sa balaod. Ngano man, kay unsa gibuhat ni David? Dire giingon sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, versikulo 3 hangtod sa kaning 4, nga si David sa adlaw pod nga si David nga sa dihang siya ning takas tungod kay gilakag man siya ni Haring Saul kay gusto siyang patyon ning takas siya nya sa tulok adlaw nila nga kaning pagtakas gipagutom sila. So unsa ilang gibuhat mingsulod sila diin asa ang pan sa Ginoo nga ang pan nga gihalad alang lang sa Ginoo nga walay pwedeng mukaon ining pan gawa sa pari. Unsa gibuhat ni David? Iyang gikuha ang pan ning kaon sila sa pan unya iya pag yung gihatag sa iyang mga kauban. So sa ato pa mga igsoon, ang gibuhat usab ni David, supak sa ilang balaod. Nga naman, kay matud sa ilang balaod, ang pwede rin mukaon ni adtong pan nga gihalad ngadto sa Dios, ang mga pari ra. Unya si David, ug ang iyang mga kauban, ning kaon sa maong pan, nga naman, kay gipanggutom naman sila tungod sa ning taka sila gikan sa presensya ni Saul sa tulo ka adlaw na. So sa tulok adlaw gipanggutom na sila. Nya ilang gibuhat, ilang gikaon ang pan nga dili pwede nga ang pwede ra mokaon sa pan ang mga pari. So gitubag sila ni Jesus ngining usa ka panghitabo. Diin pud makapamalandong ang Pariseo nga ops, murag naatay nindot nga pamalandungan ini. Ug kining istorya ni David nga kining gi-mention dinhi sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 6 versikulo 3 hangtod sa kaning 4 atong mabasa diha sa unang libro ni Samuel, kapitulo 21. Dira nato mabasa, usbon ko, sa unang libro ni Samuel, kapitulo 21, diha nato mabasa, kana bitawng usa ka istorya din si David, o ang iyang mga kauban, ning kaon sa pan, nagihalad ngadto sa Dios nga ang pwede rang mokaon sa pan, mao ang mga pari. So, bot masabot nga, kanabitong pagsuway o kanabitong pagbuyag sa mga Pariseo ngadto kang Hesus ug sa iyang mga tinunan nga ning supak sila sa balaod gitubag pod sila ni Hesus ug usa ka panghitabo diha sa balaang kasulatan ilabi na sa Karaang Testamento sa unang libro ni Samuel kapitulo 21 ug usa ka panghitabo diin si David nakita nga daw mura pug ning supak sa balaod tungod kay sa ning kaon sa pan nga dili sila pwedeng mukaon tungod kay ang pwede ra mukaon sa pan maura ang mga pari. Unya ning sumpay pa gyud si Jesus nga ang anak sa tawo mao'y magbuot unsay buhaton sa adlaw igpapahulay. Nini mga igsoon unsa may pwede tong makutlo nini. Atong hinumduman nga sa ebanghelyo nga atong gibasa karong adlaw kini nahitabo sa adlaw igpapahulay or Sabbath day diha sa tradisyon sa mga Hudiyo. Unya unsa may purpose sa Sabat? Mubalik ta diha bitaw sa Exodus 20. Exodus kapitulo 20 unya versikulo 8. Unsa giingon diha? Giingon diha nga remember to keep holy the Lord's day or ang Sabbath day. Ilang himuon nga balaan ang adlaw igpapahulay. Mauna nga giingnan sila nga dili sila pwedeng magtrabaho ni ang ilang mga binuhi ni ang ilang mga hayop dili pwedeng motrabaho ni ang ilang mga sulugon dili pwedeng motrabaho kay kinahanglan silang mopahulay sanglit ang Dios sulod sa unom ka adlaw gibuhat ang kalibutan ug sa
ikapito nga adlaw gibalaan sa Dios tungod kay siya ning pahulay niini. Busa giingon sa Exodus kapitulo 20 versikulo 8 nga ang mga Hudiyo usab mopahulay sa adlaw igpapahulay. They must rest from work sa adlaw igpapahulay or sa Sabbath day, unya sa ilang pagpahulay sa trabaho ilang himuon nga balaan kining adlaw igpapahulay. So sa ato pa mga igsoon, ang purpose sa day of rest or Sabbath is to rest from work and to worship God. Siya ang purpose nganong sila mo pahulay sa adlaw igpapahulay or sa Sabbath day aron sila makapahulay sa ilang trabaho, aron sila makasimba, aron sila makadayeg sa Dios. So sa ato pa mga igsoon ko ni Kristo, rest from work, not rest from showing compassion, and not rest from showing love. Usbon ko, sila mo pahulay sa Sabbath day or sa adlang igpapahulay, mupahulay sila gikan sa trabaho aron makasimba ug makadayeg sa Dios. So sa ato pa di ay mupahulay sa trabaho, dili mupahulay sa pagpakita og puangod ngadto sa uban, dili mupahulay sa pagpakita og pakigbati ngadto sa uban. Ilibin na gayud, dili mupahulay sa pagpakita og gugma ngadto sa uban. Kaya ang pagpahulay raman sa trabaho. Dili man pagpahulay sa pagpakita og kaluoy ug gugma ngadto sa uban. Mao na nga kung di ba ako manggi-mention kaganina nga kining atong ebanghelyo karong adlaw, no ato pong mabasa sa laing ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 12 nya bersikulo 1 hangtod sa 8 ug sa ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 2 bersikulo 23 hangtod sa 28. Mao na nga kung atong basahon ang ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 8, natay usa ka detalye nga atong makita nga wala gi-mention ni Lucas. Nga katabi itong human ni atong dimension Jesus, katong istorya ni David, nga atong mabasa sa unang libro ni Samuel, kapitulo 21. Mingdugang pagid Jesus sa katapusan, ingon siya nga, og inyo ang hinumduman, nga ako nangandoy, or ako nagkinhanglan og kaluoy, dili sakripisyo. Yeah. So you see, sa Ebanghelyo ni San Mateo, ana ay detalye nga gimension si Jesus nga wala gi-record sa Ebanghelyo ni San Lucas. Diin si Jesus mingon nga, I desire mercy and not sacrifice. Ngano? Tungod kay ang adlaw igpapahulay, pahulay man sa trabaho. Aron sila makasimba ug makadayeg sa Ginoo. Dili man kini pahulay sa pagpakita og gugma. Dili man kini pahulay sa pagpakita og kaluoy ngadto sa uban. So sama sa gibuhat sa mga Pariseo, nga daw sila nahimo silang legalistic, silang pagsunod sa mga balaod, o gumikan sila nahimong legalistic, ning pahulay tuod sila sa trabaho. Pero ning pahulay po sila sa pagpakita og gugma, og kaluoy ngadto sa uban. Gani, ngano man nga, ngano man nga kaning nangutlo og kaning uhay, ang mga disipulo ni Jesus sa adlaw ipapahulay. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, wala gi-mention nganong nangutlo sila. Apan sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 12, versikulo 1 hangtod sa 8 gi-mention. Nangutlo sila uhay, tungod kay gipang gutom sila. So you see, rest from work. Yes. Pero ang purpose nganong mo rest from work is to worship God. Unya kabahin sa pagdayeg sa Ginoo, kabahin sa pagsimba sa Ginoo. Ang paghigugma sa isig katawo, dili man nato pwedeng bulagon kining duha. Dili man ta pwedeng tama na tas pagsimba sa Ginoo, tama na tas pagdayeg sa Ginoo nya wala ta paghigugma sa isig katawo. Gani si Kristo man niingon nga ang gidwa katong naay nangutana katong magtutulo sa balaod nangutana unsay pinakadakong balaod, ingon si Jesus nga una ang paghigugma sa Ginoo sa tibok mong kinabuhi, sa tibok mong kalag, ug sa tibok mong kasing-kasing. Unya ang ikaduha, ang paghigugma sa imong isig katawo nga sama ikaw nga nahigugma sa imong kaugalingon. So you see mga igsoon, usbon ko, sa adlaw igpapahulay, yes, ang mga Hudiyo kinahanglan nilang balaanon kining adlaw, busa mo pahulay sila sa trabaho aron nga makasimba ug makadayeg sa Dios. Kay mao ni ang paagi aron mabalaan nila kining adlaw, ang pagsimba ug pagdayeg sa Dios, mao nang mapahulay sila sa trabaho. Pero wala man gingon
nga mopahulay sila sa pagpakita og gugma og kaluoy og consideration ngadto sa uban. Mao nang kini naghagit pud kanato ang igsoon kada ni Kristo. Kini nga mga pagsunod sa balaod sa Ginoo ba? Kini bitaw atong pagsunod sa mga balaod sa simbahan. Basta og mahimo tang mga modern nga Fariseo nga legalistic ay ta ug tungod kay kana bitong nahimo tang legalistic kaayo daw murag yes ning sunod ta sa balaod pero wala ta nagtuman sa espiritu sa balaod. Na the spirit of the law is love. Usbon ko, the spirit of the law is love. Kung ang atong pagsunod sa balaod sa Ginoo, kung atong pagsunod sa balaod sa simbahan, nakapapugong nato aron kita mopakita og pagigug mangadto sa uban, there's something wrong in us. There's something wrong on how we see, on how we really practice, or on how we really follow the law of the Lord. Kaya usay ra ba sa itong kinabuhi, no? Diya sa atong mga konteksto sa parokya, o konteksto diya sa atong gagmayng simbahan o katilingban, o konteksto diya sa atong kapilya. Usay ra ba, no? Kita mas estrikto pata sa paruko. Na kita mas estrikto pata sa atong leader sa kaning kapilya. Daw, kada bitawng taong gusto utang buduol sa simbahan, atong pungan, nga naman, naibalaod nga dili pwede. Ay, dili mao. Kinahanglan nga ang atong pagsunod sa balaod nagasumikad diya sa espiritu sa balaod nga mao gayud ang paghigugma. Kung kadumdum mo diya sa usa ebanghelyo usab nga gisummarize ni Kristo ang duha kadtong balaod nga akong gimension kaganina, paghigugma sa Dios ug paghigugma sa katawan unsa gyud ni Kristo. Kini pwede nga isumada sa usa ka pulong gugma ug niini nga pulong nagalibot ang mga tanang balaod, apil na pod ang tanan nga gisulti sa mga propeta. So muna mo igsoon ka ni Kristo, ipaklaro ko nga ang mga Pariseo, yes, ning follow sila sa balaod, ning pahulay sila sa adlaw igpapahulay. Pero ang nakapait, ning pahulay pod sila sa paghigugma, nga dili mao ang tumong sa adlaw igpapahulay. Kaya ang tumong sa adlaw ipapahulay, mupahulay sa trabaho aron makadayeg sa Ginoo. Diya kabahin ang sa pagdayeg sa Ginoo ang paghigugma sa atong isigatawo. Sa adlaw ipapahulay, we rest from work, but we should not rest from showing compassion. We should not rest from showing love. Ikaw nga naminaw nako karon. Kamo nga naglantaw sa FB page karon naminaw diya sa atong radio station, nagasunod nitong tulumanon sa matag adlaw. Apil na pug ko ani. Ang atong pagtuman ba sa laod, nagpugong ba nato aron kita mo pakita og paghigugma ngadto sa uban? Kay kung kana nagpugong kanato, well, wala kita nagfollow sa balaod. Basin og ang atong gifollow, atong kaugalingong balaod nga layo na kaayo sa balaod sa Ginoo. Usbon ko mga igsuon, we should rest from work sa adlaw igpapahulay aron pagdayeg sa Ginoo. But we should not rest from loving. We should not rest from showing compassion. We should not rest from showing kindness. Kaya kung kita muundang sa pagpakita og gugma sa adlaw igpapahulay, wala na nato gidayeg ang Ginoo, which is the purpose of resting is to make holy the Lord's Day and to worship God. So dili tangay nga mag-inistrikto. Nga batong ma-istrikto pata sa Ginoo. Nga kaya batong atong pagtuman sa balaod kanang gusto ta nga ma-perfect. Well, of course, mutuman ta sa balaod aron kita mahimong balaan. Pero usay mutuman ta sa balaod gusto tang ma-perfect. Nya kung ma-perfect na ta, daw murag wala nay lugar ang gahom sa Dios, daw murag wala nay kada itong lugar nga mosulod ang Espiritu Santo aron paghatag kanato sa grasya sa pagsunod niining maong mga balaod. Dili angay nga mag-inistrikto. Atong paningkamutan dili nga mahimong istrikto. Atong paningkamutan nga mahimo kitang mahigugmaon tungod kay we rest from work on the Lord's Day to worship God. But we should not rest from loving.
We should not rest from showing kindness. We should not rest from doing acts of mercy, acts of charity ngadto sa atong mga kaigsuunan, ngadto sa atong mga silingan, ngadto sa atong mga igsuon nga sila pud mga anak sa Dios. Mga igsuon ko ni Kristo, din hinalang kukutob sa atong pagpamalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw nga kinutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 6 versikulo 1 hangtod sa 5. Ang pulong sa Ginoo angay gid natong pamalandungan dal-on nato sa pag-ampo ug paningkamutan nga puy-an sa atong kinabuhi kay bulahan gid ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong Jesus. Sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud muhatag og maayong bunga. Pangigsoon usbon ko, rest from work to worship God, but we should not rest from loving. Uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan nga gitawag natong mga misamisnon nga berhen sa kota. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw kanatong tanan, padayon ta sa paghigugmaay sa matag usa, og kay Dios les siempre bendiga.